hindi asiman. May premyo. A few moments later. Bilhin! Bilhin! Bilhin isa! Nagkuba, oh! Wala! Dinyaro, ulit kultura! Gawai ilaw! Kultura! Basa-basa hunta kadang mahorot. Oh, kana din nga. Okay. Oh, round 1, daog si John. Buknoy na may para champion na ni. Pero si Idol. Ito si Idol. Idol. Artik ba? Kung tudluron. Oh, si Idol. Ikaw, Idol. Idol. Kanang dilehas naman tanaw dre sa kamera. So, wala as lumig ay king bata ni. Tanaw. Oh, napaisa ro maka auto champion. Tanaw. Oy, guba. Guba, awa. Next, three. Okay rin eh. Oh, si Dodo. Kado, kunin to. Dodo. Tanaw sa kamera daw. Huwag di ba sluman be? Kabla kay talawad kinag karon. Dah, parang wala lang oh. Ulit, nabay isa. Ya, awa ma. Sa kay antigo nga pilbe. Oh, napa, waboy. Baka naman, napa. Kinanglan nila sluman ang tao nga. Huwag sluman. Di ka daw. Ayoy. Kasi naman. Oh, na. Gihamulan oy. Oh, yawa na. Oy, dapa. Ano ba isa? Ngiraw. Napay. Uy, guba naman. Wala. Rita, wala. Prank rin niya. Be. Lapa na pay. Okay, na first round, pasar. Ikaw. Day. Tanaw dis kamera. Mo ni si Day be. Di bago bang naong, way ikapil sa premyo. Ay, sige to ah. Wa. Nagay kis Day oh. Nabay isa. Alah, murag tulo na kayo ni di man maslo mo na ini. Tanaw sa kamera, wa na, nga. Kining pagburos ni Lian. Okay, oh, tulo na among. Tulo na, okay ni isa. Ala, kami. Si Mimi. Tulo na mo daw gaya ni Day. Daon me. Ni, di ba niya sluman me? Katawan mi ayaw pagkaguba-guba mi. Uy, katawan ra mong mangga. Oh, ay gingot ra. Ikaw hingotan unsa? Okay na. Tempat na ni gahit mo batari ay. Wala piti. Sama na, ito na naman to. Okay, pasar. Ilan na ubat na mo? Si Pelanda. Para sa bag lang. Najugan na. Ya ba? Why ito lang na dayon? Usapon dyan, usapon. Gahit yun. Patay mo na Tulo. Ano mga gahit din eh. Si Lily Rikiki siluman. Oh, ganyan isa. Oh, napay isa. Ilan na mo? Apat na? Kaslum, gubang naong. Tanaw sa kamera. Gubang naong. Okay, napay. Dua. Lagi largo ng duha. Usa pa, yung kunla. Yubo. Mana? Okay, round 4 po, round 2. Isa doon nakadaog. Sini, wala nila boto. Wala. Sini tulo.
Linyaw, traw, linyaw. Oh, ada. Labot. Sige ka. Padart? Asluman oy. Asluman na oy. Oh, round to mo. Sa pa rin lang mo. Kit. Ito. Ano. Round 1. Fight. Ibang naman eh. Yes, kamera. Nay lang. Ah! Aslo. Oh, asuan. Lagi ang naman. Yang naman dito. Tapi dia plane. Round to fight. Taras kamera. Umibas naman. Kadok sa lito. Kagahe. Turah, pasar. Be. Dilihat naman. Oh, no. Kaya kisbong mo itong tigilin champion ni. Ingkit. Jangan. Wah, dia dibas naman be. Bos, nunggu mo na trade, bos. Oh, enggak ada. Ika, ayo dibas naman dia. Hilang. Surah. Wala sumis day. Next. Tulong mo. Ini. Sluman makan eh. Ah, gas luman. Gas luman. Si pelanda. Terus kamera. Oke. Besar. Sini sapilan mo. Gas lumi. Tulo. Be, terus kamera. Tulo ka ba? Pagpuyo pod mura po kag si karya. Ih. Sige. Bunga niyo. Kahit man di manas luman eh. Wa na may nain mangga, mo na lang ni. Kakauno na mas neng. Entang na. Oke kayo. Pasar na. Isang kayo daw. Are. Kini kato. Pataka ba ko isa ka. Mo ni. Kini. Kung sini ni. Ha? Mana me? Mana me? Pila yung daw? Tulo? Tupat. Ariyo ka. Upat? Upat sila. Wala, tabla na ta. Tabla. Huwag man eh. Pila ni? Na, kuya Loy. Di na siya. Sino ba kayo mong... Tanawa ang final round. Magkilibas naman. Nga. Pilde, ambing 100. Isa lagi pa ka na. Pila ito sila ka daw? Upat. Oh, tag jis. Thank you very much. Toro. Hoy. Ay, pilde mo eh. ka. Perti na kung Okay na. asluman niya.